GoPro. Start recording. Kalipay ug kagula akong nabatian. Kagol kay malayo na puta sa tong pamilya, sa tong mga amigo-amiga, labi na sa tanan, mabawasan ng oras na mahatag sa atong hinigugma. Kalipay kay makasampa na ta ulit, makasildo at the same time makasuroy sa ubang lugar. Naami diri sa SM para magpalit og pantalon, kaya kung pantalon gisi naman kailangan na alisdan. Namalit na lang mi og oatmeal og mga need nako. Next day. Ang plano nila mama bago kumuhawa mga ligo sa dami sa beach. Embarkation ako sir, embarkation ako. Triple 8. Ba't? Nakoy gamit ba? Okay lang sir, wala problema sir. Masulit ang van? Sige, salamat ha. Walang ihatod sir. Ito na ako, bagong van bro. Hindi, malita ra. Malita ra.